Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. I don't know much. What in here gibuhuna-huna? Anyways, Umanti ka mabilin karon ni Mr. Samson. Mula kaya na ko. May mahinungdanon kong aton. Sa'yo pa, Dad. Mubiya ka na sa mga opisina? Who cares? I own this company. This company will still earn. Bisan kon mubiya ko. But my woman, kung dili ko magbinantayon, daliran kuhaon sa uban. My woman is much important. So you take over, Sam. Ikaw ang saligan ko ng kumpanya. Sugod karon. You trust me? For now, yes. Ayaw lang yung kong pakit agliho. Nga mamahimong hinungdan galangkatan taga sa tanan. Daddy, Sa imong desisyon nga mapakasal na Angel, you gain my trust. So don't ever break it. Kaya katong imong igsuon, dili ko na katong kasaligan pa. Dad, It's so boring here. Ma'am? What? What's this? Nga nagitunulan mo kani magtrapo? Aruna kay lingaw! Panarapo! Kada mga bintana mamahay ka na, ma'am. Trapuhin na. Aruna kay lingaw. Unya kun buringon paghapon ka, ay daghang kay mga sagbot sa gawas. Nangalaga sa mga dahon sa dagkong punuan sa palibot. Siliga ka to. Unya tapukag maayo. Aron dauban nimo. Nya uman kadang dauban nimo pakusgo ng aso pawa sa lamok ba? Ana. Nugo ka? Ay, tabang ra gani ko nimo? Tabang? O gyud kanimo sa pagtabang ha? Ikaw ang gusto nga akong tabangan? Hala, dili ma'am ay. Nga dugong patabang man ko kanaanad man ko sa kong mga gimbuhaton din he. Tabang raguding ako nimo, ma'am. Aron na akay lingaw. Puiset ka. Hoy. Saman, ma'am. You really think na mo to si Oliver sa opisina ni Tito Jaime? Ma'am, but lamang. Pero ma'am, makayahang sulte. Pero, ma'am, sa daya gibuhat sa una, katong miingon si Sir Oliver ang motrabaho na siya sa kumpanya sa iyang daddy niya, kaya dili siya gustong mo pagkasal lagi nimo. What? Ati tinuod ito. Nangugat ba siya? Tinuod bitaw, ma'am. Mutrabaho unta ka to siya. Unya kay kuan man, wala man patrabahoan ni Sir Jaime og dayon dito. Why? Unsa nga giuna magtrabaho ni Sir Oliver? Sir, hindi na ako kalitok. Giuna nagtrabaho ni Sir Oliver ang usa ka sekretary ni Sir Jaime. Nasakpan man kuno sila dito sa sud sa CR. What? Kana gusto si Sir Oliver, bisan asa na siya, na magyunay babae, God. Nay babaeng mag-una-una. Duulunon magugay na siyang babae. Gwapo mo sa kong bata, oy. Nya, nindot kay barog. Makaibo, kayo. Kung batanon pa ko karon, ay, ibog sa gunong Oliver, ay. Ew! Mga kun, madugay ganito og pauli unya. Wa na! Clarix na kayo! Magkikauban na sa tong laing babae mata. Ay, pilde! Laka magliritsa! Ma'am! Mabasa ka, ay! Magtabi una gani ta dire! Miyam lang! Ayay! Hala! Kay baon na kong asa itong babayana. Ay, pagkapait yung kining mamugos kita, no? Insecure yung kaayo ta. Ma! Alam na des kung asa siya. Sorry, Sir Oliver.
let's just take it slowly for you, sir. To digest it slowly. Labing siguro. Miabot na karon si Daddy dito sa opisina ni Danny. Sir, kung may pangutana ka pa, sir, please don't hesitate to ask. Mr. Samson, may nalimtan de ko. Mahimo bang mo-break lang na ta? O may atuon na ako? Gigotom sab ko. You take a break also. It's okay, sir. Thank you. Sige. Dalikyat lang. Igor ako mo dalikyat. Gusto ko lang siya makita. Bisan makadit lang. Come in. Hi, babe. James. Niya ka? Uwa ka na trabaho sa ospital? Well, let's just say nga, mas may time ko alam nimo. James, may mga pasyente nga nagkinahanglan nimo. Dili kinahanglan nga niya ka kanunay. Dili ka gusto? Gipulan ka na sa naong sa mong best friend. James. Anyways, midalikit ako din kay naibaw ko nga malimot ka na sa bugkaon. And so niya, gidadaan ni kag lunch. Japanese foods. Wow! Thank you. Salamat sab. Sa pagdawat mo na ako pag-usap. Abi kong dili na may tabo kining higayon na human sa akong dakong sa nga nahimo alam nimo. Know that I'm really sorry for that, Danny. I know. So, let's eat? Gigotom ko tinuod nga nakakita sa pagkaon ni imong da. Okay. Ako nang ipahimutan sa lamisa. Yes? Just come in, Miss Tuazon. Hi! Jaime? Dad? Oh, what a timing! What was up ko ikaon? Let me join you guys. Hey, James! Nautda na ba di ay og pasyente ang ospital? Nga imong gialagaran kanunay kana lang ni adini sa opisina ni Danny? Daddy. Tingalig. Tawagan kanila anytime kayo may emergency. You can go now, son. May danon ka ng imong trabaho. Pagsalbar ka na sa kinabuhi sa uban. So go now. Ako na'y bahala din ni Danny. Paniguradoon kong mukaon og mabusog siya. Ungitan ko pa. Aron pagsiguro, kamukaon siya. Jaime, dili ba mahimong? Oh, shh, sweetheart. No bad words. Di ata atubangan sa pagkaon. Oh, wait. Asa na ko ipahimutan kining mga buwak? Kadaghan, ana? Mura kang nagdagbuwak alang sa namatay sa kadaghan. Oh, don't you like it? Di ba nga paborito man mo kining mga buwak ka? Sige lang. Ugma, lahi na usab nga mga buwak kay nga kong dadon. Maghimo ka garden din sa akong opisina. Tingali, alang sa usa ka Diyosa nga sama nimo. Nawa na akong gana. Up. Sit. Dungan ta sa pagkaon. Idida ko ni sa imong utang nako. Andam ko na ng bayran akong utang nga imong giingon. Sweetheart, lintanon ka na gyud. Gahapon palang gani ta naghisgot nga dili ko magpabayad nimo og in cash. Gusto ko og in deeds.
Kung mo na buot nimong ibayad na ako nimo. Bisan mamatay na lang tingali ko, dili pa ko maimpas nimo, Jaime. Exactly. That's exactly what I mean, sweetheart. Nga kamatayon lang ang makabuwag natong duha. James, Babe? dali. Ha? Yes, babe. Oh, uy. God damn it! Unsay buoti mo ipasabot sa paghawak ni James sa ngabil? Dinhi mismo sa akong atubangan. Imo ba kong giinsulto? Wa. Pero mensahe ko kadto. Ug unsay buot nimong ipasabot sa mga mensahe? Nga kinahanglang buhian ako nimo. Kay gisugot ko ng imong anak. Oh, Babe. no! No! Ah! Dad! No! Dili ka na mahimo. Dili mahimong magkarelasyon mo. Ako ka lang. Ako ang imong gisaaran nga imong pakaslan, Daniela. Ako! Busa ka na ako ka magpakasal ug dili sa akong anak. Ako kini kinabuhi. Ako ang mopakasal. Busa, ako ang mopili kung si kinsang akong pakaslan. O si James ang buot na akong pakaslan. No! Dili ko mo sugot! Dili ko mo sugot! Ay, masa mabuhi ko! Dani! Dani, buwis! Dani! Buwis siya! Imo kong gisumbag! Dad, I'm sorry. Walang tuyo ka. It's just... James! You son of a bitch! Anak talang ka! Huwag kay katungod nga mapasakit ako! Mahimong ihog ta kagikan din hening building! Aron mahumana ang akong pagpakigkompetensya nimo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!